Nakabay sa mong panghitabo makauban nato live sa telepono ang atong RTV News stringer nga si Ferdinand Cabrera. Ferdy, ano na ang update ngayon sa nasabing balita? Sara, mayong hapon. Mayong hapon, Ferdy. Despite sa nahitabo kagabi, nagpadayon pagyapon ang eleksyon o sa monitoring nato smooth o wala na kanina sundan pa o mga dagkong atrocities din sa Cotabato City. Sa latest karong orasa na monitor nato nga pahuman na pod ang daghang presinto sa ilahang butuhan din sa Cotabato City. So far wala na gyud tay dagkong mga atrocities na monitor unless dito sa Maguindanao nga ubay-ubay ang naay mga nahitabong mga strafing incident, may mga pagsabog o ang kining mga kanang problema sa mga machines nga gigamit sa COMELEC. Alright, so Ferdy, doon na ba'y grupo nga natumbok kung kinsang responsable sa mong pagboto? So far wala pay gihatag ang PNP, wala nila ma-identify kung kinsa ning grupo or unsay motive aning mga grupo kung mao may intensyon nila na mahamper ang election today. Pero ang nahitabo gyud na despite sa nahitabo kagabi, nanggawas sa mga tao o nakaboto karong adlaw. Alright, so kaning duha ka pagboto, posible ka nga hinumuan sa isa ka grupo o managlahi ni siya? Unsa ba, doon na ba'y interval nga nahitabo, like pila ka minuto ba ang isa, dayon may butong isa, o dungan yun ning duha ka pagboto, Ferdy? Actually, sunod-sunod na nagboto. Bale, marag na follow up dayon ang unang pagboto sa katong 40mm mortar. Marag, kung makakita kag M203, nga pusil, mao ka na siyang ginagamit kanang tube, ang iyang bala, 40mm. So, ang pagkadungog nato kagabi sunod-sunod kana siya nga gipalan diha sa kana siya kilid lang na siya sa City Hall sa Cotabato City. Yes, Ferdy, kana nga area ba daghan bag tao? Kay diha nato makitaan kung unsa ang posibleng motibo sa responsable ana. Daghan ba ng tao ni atong nahitabo na or walay tao that time? Murag pasabot nga murag kaning pampanghadlok lang o unsa baron? Yes, murag ana ang intensyon is manghadlok ang kanang iyang lugar nga gilandingan sa mortar is wala na tao. Although kanang malagapas nga area kanang purok na diha sa Omar ay ang palibot na heavily populated nga area. But diha kana siya ang usahay ginahimog basurahan sa uban pero wala kanay tao. Oh, so walay CCTV baron nga posibleng makatumbok kung kinsa ang responsable agianan padulong diha o diha mismo sa area sa nabuthan? So far walay ni-release ang PNP nga CCTV nga makatudlo kung asa kana kasi nahitabo na kagabi 10:30 exactly nga curfew hour sa Cotabato City. So walay mag-expect nga napay maglaag-laag kayo. Although nakakita tagamay nga mga tao sa kalsada pero expected bangkod sa mga tao nga tanan intact na sa ilang mga balay. Okay, so may na lang po no, sama sa mag-ingon, migawas gyud ang atong mga kapuso din aron mo boto. Kumusta ba Ferdy ang botohan din hang dapita? Unsa ang mga update nimo kalabot sa botohan din hang dapita? So far dili malikaya ng mga glitches ang problema gyud ang mga machines nga gamit especially katong voters registration katong sa fingerprints nga gamiton mao kanay daghang problema but regarding sa kaning security matters I think ma-assess nato nga maayo ang pag-implementar ani sa mga kapulisan ug kasundaluhan nga dili na mausab katong mga mali niadto. So gamay-gamay na control kini in general o wala kayong mga nanghasi or mga grupo nga nag-attempt nga manggubot dinhi sa Cotabato City. But in other areas, doon na tayo na-cover nga strafing incidents nga na-involve ang mga politiko o ang ubang mga kauban nila. Okay, muna ang atangan nato nga mga update. Daghang salamat sa imong paghatod og update gikan din sa Cotabato City. Daghang salamat, Ferdy Cabrera.